Giatake sa red stripe soft-scale insect o mas nailhan nga dangan ang 500 ka ektaryang katubuhan sa Negros Oriental. Ano ang report ni Orchid Silapingkaw? Mityaba karon ang mga mag-uuma sa tubo sa lungsod sa Mabinay. Kinihuman nga atakihag dangan ang ilang katubhan. Si Victoria Abuso, kinsa usa sa mga apektadong mag-uuma sa tubo, ang apektado sa pag-atake sa dangan o red striped soft-scale insect kun RSSI. Ang mga gagmang insekto mutapot sa dahon sa tubo o dinhi ng usab mangitlog. Matod sa Mabinay Municipal Agriculture Office, ana-ana sa 5 nila ka barangay o kapin sa 500 hektarya ang apektado sa infestation. Wala pa'y datos ang mga opisina sa gidaganon sa mga apektadong mag-uuma. Tungod kay ubos man sila sa SRA kun Sugar Regulatory Administration nga nagbase sa Bacolod City. Gisulayan pa sa GMA News nga makuwang habig sa SRA. Nasayran nga aduna sa mga katubhan sa Bayawan ug uban pang lugar sa Negros Oriental ug Negros Occidental ang giatake sa dangan. Nakadawat na hinuon og technical nga ayuda ang mga mag-uuma sa tubo, diin nagpahigayon na og spray sa mga apektadong tubuhan. Apan matod sa Agriculture Office, adunay mga katubhan nga dili na gyud matabang. Ang uban kay gasugod man daplin pa ilaha gisprehan. Nya ang ako asar kay dili naman pwedeng isprehan kay patay naman. Ingon datong taga SRA nga ila ra ipasipsip inog tubo isprehan ra og insecticide. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.